too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Karon pa lang. Imagine ang imong kaugalingon nga magsulob og boda samtang magbit-bit og buke. Unya, mugpasok ka paingon sa altar. Og naa dito nagpaabot nimo si Joko. Imagine, Inday. Oh, si Aldwin na niya. Hello, Han. Okay. Okay, manaog na ko yun na moment. Okay, bye-bye. Malakaw na ka? Yes, Inday. Nana si Aldwin to pick me up. Bye-bye na. Sige. Timan ito akong gisulti, ha? Imagine ang imong kaugalingon nga nagbit-bit ka anang bouquet. Samtang naglakaw paingon sa altar, di nagbarog si Joko. Kung ba alam kung maano kasal, gusto niyo po na ako nasunod kasunod o si Sir John kung di ako pakasilan. Ay, ginoo ko. Gulaw-la pa ng gani ko para akong ginantay. Oo, tinuod na. Patay na patay yun kay kong Sir John ko sa pagpasaon na. O bisan ka nga, naingon na ni Ani. Na ako magitihan. Bawang akong tinis, pero kasal, umaabot na ng punto ka. Ay, marag-lahi kita man ko eh. Galing ka mag-istinuod. Sure? Kaming Sir Joko? Kangilo. Kinigyong nagwaya. Manamin ko no ko, be. Klaruhon gid nako. Niyan. Nag-atubang ako sa kong nagboy sa amin. Nagdadaan na yun di ay ko. Samtang na akong imagine ang iwan yung call sa kusina nga. Maglakaw ko no ko nga magsulog og puti pa ingon sa altar. Samtang nagdit-dit ining buki. Roll BTR. Oh no. Huwag ko makasabot sa kong kibati. Kagwapo ni Sir Joko nga nagbarog sa altar. Huwag ako. Ako nga nagpaingon dito. Mura kong naglutaw sa hangin. Mura ka, huwag mo sa niya sa carpet ang akong mga tunog. Uy, naunsa ba ang mga tao? Imbis malipay nga magtanaw na ako, mura man nahadlok. Uy, naghangad silang tanan ako. Naghangad? Ano? Naglutaw ka sa hangin! Diba? Nga naman eh. Nagkadoon ako sa altar. Nagkadoon ako ni Joko. Ayaw! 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 Magulong ko, Inay!
Ayaw! Sula sa dato, uy. Ako man natin nag-imagine nga nung mamuti na hitabo. Naumok naman hinuon ko. Puro naman hinuon ko ang killer bird na sa Ligas TV sa una. Hindi ako mag-imagine pag-usap ko eh. Kaya relax akong utok aron. Nindot ako ma-imagine. Nyara ang imong... Sir? Nito ka rasad ang akong sakit sa panit lang. Katol kayo. Uy, hala. Maura ba dyan gihapon lang. Niabot akong laing nasod para papat ng balini. Dako po ay gasto. Balik ka ba niya eh? Saon, sige manggod kag ka-stress, sir. Di ba maumang kanay makapasugmat ka ng stress? Usa sa mga kapasugmat nang. Di man sad lagi na kalikayan ang stress, God. Na nakalisod. Samot akong kaway paglaom inininday. Sir, tabangan ka na mo, Kiko. Tabangan ka na mo para kang inday. Ay, makapahuway na kita ko. Humana na kita ang shooting. Hindi sa kumudawat o bilang project ko eh. Mapahuway sa ako. Inday. Uy, naalagi mo. Pwede ka maistorbo, inday. Naalam importanteng toyo. Muna Inday, isugman na siya ng sakit ni Sir. Sige daw siya pangawat siyang lawas. Tara sa una ba? Kaingon taon siya. Sambot na kuno siyang wa na paglaom nimo. Kung nagagid maayo karon sige na siyang inom ko. Ibawal ba na niya pag-inom? Makitrigger na ba na? Ang number 1 gyud nga bawal, mao ang stress. Kaya kay, so magkikontrol ng stress lang. Kaya pag-inom kay makontrol nun. Pero ka ng stress. Na, so tayo. Labi na ko, si Misyon na kay siya nimo. Inday, dili mi mo tuo nga wa ka na pagbati ni Sir. Baka kun ka kung moingon kang wa na. Di man ko mo dinay ng dolor. Naapa. Naapa ko'y pagbati ni Sir. Dili na naling mawa. Pero wa na magpasabot nga okay na ko niya. Layo pa na tinuod. Inday, hindi malabi sa mo kasing-kasing agahi kayo eh. Ngayon ba yan? Mahog na niya sa uwahi ang tanan. Ay pagbuot na ko, Kiko. Huwag mo kung magbuot ni mo. Uy, nawag siya. Hello, sir. Kiko, sakit niya akong tiyan. Dala ako sa ospital. Sir! Sir! Sige, sir. Muna na ko, sir. Nakasi mong kwarto. Ay, sorry, sir. Di na lang kumuta na. Muna ko dayon. Bye! Kiko, unsa problema? Nang si sir, magpada sa ospital kay sakit ko nung kaya tiyan. Yan ako, ha? Uy, hala. Inday, pasensya na. Pero sundan na ko si Kiko, ha? Tingalig na sa to si Sir. Pasensya na, Inday, pasensya na. Ay, pastilan, Ginoo. Anong di ko kaabot ni Kiko? Nang, sakay na lang ako, Nang. Sige. Salamat, Inday. Sakay na lang. Lagi.
Salamat ito. Nagitiman din si Sir sa mga doktor. Iawal gina ko ganina na. Ikaw ra bagod. Ay, nagkurog na ka kuno. Luspad na kaayo siya ganina do. Lagi, abigin ako makuyapan ito siya. Oo. Iko, duda ko. Tungod nas pasar-pasar niyang kaon. Pirmi na ba na siya nga dugay kay matog kay magsigig inom. Nya, dugay sad makamata. Ang kaon mo ay napuruwisyo. Mau sabitan na ako pagduda nang. Mau na yung dakong binuang. Grabe nang katawaan si Sir ng dolor. Kay makapod ng pagkaon pero napas mo. Ah. Maayo lang lagi og ordinaryong pas mo lang kiko. Unyag ulcer. Di man ko mahimutang. Kumusta naman ka siya? May resulta na ba ka? Unsa man kaya ang sakit? Di na ako magkuna-una niya, uy. Tuabit o sila sinang tulor og kiko siyang kiliran. Dili nila siya pasagtan. Di na ako mangumusta niya. Abi pa lang. Abi. Nang, kulay bantay ni Sir na. Kulay na lang. Ano? Ulcer gyud ang sakit ni Sir. Ibihan lang, no? Murag, di pa man ta kayo dugay nga. Napasaran og kaon si Sir. Sir, hindi sa dayo. May uban di nga. Alos wag yung kaon, pero paano Sir? Sa ako nadunggan sa usa ka doktor ganina kiko. Apil sa di ay ng stressa makapa-ulcer. Uy, Lagi ko, no? Mao din ay nahitabo ni Sir nang masarat sa kaon. Nya, stress pag yun ko, no? Stress pag yun ko, no, kanunay. Plus, inom pag yun. Ulcer ang resulta. ay, maugyad. Ang inoon, nagkamili sa kwarta kabayad doktor. Pero ang kasakit sa tiyan, dili mabayad ang kwarta. Wa ka may baw? Wa ka gi-inform nila ni ng dolor? Naibaw man. Oo niya. Oh, ako naman sige dagkot. Unsa? Gidagot na ko siya nga maayo nagdali ba? Oh. Okay. Ay, kuya wala manggug ko nga. Imong gidagkot. Di man sad pwede mo duaw. Okay naman dili mo duaw, Inday. Pwede naman manawag ba? Or mo chat. If there's a will, there's a way. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Kiko, Uy, Sir. Lupin, tubo. Nilar ka sila tampit na ko, Sir. Unger Kiko, bago sa kunis ang pit ni mo. Ano naman, Sir? Yan, ibnawag kong nurse. No. Okay ako. Dapat yapon ko ikipamati pero hindi na yun asin sakit. Mainom, Sir. Oo, Sir, may kinahanglan ka, Sir. May pangutan na lang ko. Sama na, Sir. Ako mga tiginay, nang musta rin siya nimo. Imbes kay pangmusta ka niya, siya nang musta nimo. Oh, mao ba? Oh, kung mangumustag balik. Eh nga nga, okay naman. Naginhawa raman. Hindi ba? Hunsa man di ay. Buhi man ko. Di na ginawa. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon.
Barangay. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.